What's up pre? Uy, ikaw mali na kumusta ang buhay-buhay? Maora gihapon, gasigara gihapon ang mata sa kamaro. Padung ta karon og matinapangi pre kay mag-adto mi sa among kliyente nga nag-send gahapon sa BPI pre ba. Pero dili man may BPI biya, security bank biya mi. So wala na dawat sa among accounting kato nga payment pre. Mao kailangan siya maadto pre kay nauaran biya, delikadog ma-audit si ading-ding ani. Pag send pud sa kliyente ani nga resibo pre, wa pud na nabantayan pre ba, wa na sa BPI pre. Gilargo ra kog tan-aw ang number sa security bank pero wa ko magtan-aw pre ba unsa ka bangko ang gisindan pre. Kaning nag-una nako nga motor pre, silip na nako ni daan basta ingana nga dinayban nunya, ingana nga helmet nunya, ingana nga motor pre, turko jud na. I-confirm nako ni pre kung turko bagyo. Sa likod pa lang daan pre, o turko na kayo, partang hawana og likod. Dinhi nako na confirm pre nga nagunit gyud siya ballpen. 100% turko gyud ni. Mao ni ato mga kompetensya sa ato ang client pre. Kay kana sila adlaw-adlaw gyud na sila maningil pre, pero kami naman may gitawag nga weekly, by monthly ug monthly. Kasagaran sa mga kliyente na mo pre nga pas jud na naagi na sila yung mga Turkey na pre. Turkey na sila kung sa English pa, pero naman sila Davao pre, Turkor na sila. Maong usahay pre, pag mo area ko sa akong mga pasjo pre, pabuylo-buylo juga diha kay para di ka mga nanog Turko, kay kung maglangan-langan ka pre, abti ka ng mga Turko pre. Pero luyo anang tanan pre, mga butan kay ni sila. Luoy kay ni sila pre, kay dali ra pud kay ni sila hangyoon ba. Ingno na lang sila nga bukas na lang sir, balik ka na lang kasi walang pondo. Sige ma'am, bukas na lang ma'am ha, punduhan mo ma'am ha. Luoy taon sa Turko pre. Pero dire pre, niabot na ko ila ma'am. Layo pa kay ko, dako na kay ngisi si ante o. Tingana na siya nung wa na koy anihanhe. Wala to na sentong mas i-send nilang balik ron. Nauwaran ba yan ni pastilan. Naon sa man yung Gcash? Nag-maintenance ng Gcash. Na kuanon mo niya? Nauwaran ba niya? O pa na sulod sa kuan? Na-bounce ra, ni balik ra. Wala po ko kakuan. Wala po ka-check. May balik pa. Na Ilagay makuha na yung Gcash kaya nagkuhan siya. Dapat ang Gcash Ganyan ako niya. nagkuhan na ni. Wa gyud ko kabantay dire pre nga ga-burn out na di akong cellphone pre, hasta na day ngit-ngita pre. Gara-gara ni siya. Lisdan yun ako nig 18 Pro Max nga iPhone. Ay gid pa gara-gara diya. ngit-ngit mo dito dai. Sa mo dito. Mao ni ang negosyo sa mong kliyente diri sa Matinapangi pre, sa Sari-Sari store niya na pud siya kan-anan pre. Dugay-dugay na sad ni si ma'am sa mga pre, duha ka cycle na ni siya sa mua. Malas pud ni pre kay sige ka scam ba siyang negosyo. Bag ora pud gidemolis ang likod niya nya, daghan kay na siya mga customer diha nya karon nangawa na. Pero padayon gyapon si ma'am diha, balag hinay-hinay lang god. Daghan pa pud nigbilin si ma'am nga resibo, mao ako na lang pud ning gihatag dinhi pre kay lisod na kayo natamo-ka na bitag resibo. Ang resibo lagi yung gidadala pre, pwede na nako i-online ba. Dapat may imong dalon mo sa permit. Oh. Kulik and silik lang god. Oh. Legas ba no? Bangko Sentral. Maldito kay sa angkol pre, iya ron pambulagan yung mga asawa na po daw siya kay ipon-ipon pre, pero iya gyapon daw gibiyaan pre, kay di man daw siya buhion daw na. Unsaon ta man na nga siya may gusto buhion. Wapo pud biya to si Sierra, di basta-basta oy. Mao ninindot sa mo area pre kaysa magsigira kag opisina, kay kung mo area ka pre daghan kay kag makaila nga mga tao, daghan kag mahinabi pre, daghan kag ma-friendship ba. Ikaw daw friendship. Karon pre padung nasadta sa security bank kay naman tay dala nga cash dire pre. Unya dol-dol na lang ta sa bangkal nga security bank. Dire na ta mo anhe. Check ta di chip dire lisod po og di tay check, nagdala pa lang tag bomba diha, mambuto pa lang diha, di ba? May man ang safety first gid permente pre. Na biyan sa mo kay mag-deposit sa ako.